everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Babae, guwapa, dilitan ng guwapa. Okay. Ay, naginday. Taori o gloves. Ha? Ha? Ano si gloves? Magpapanik yung magkaka? Onya na. Mag-sparring una ta. Ha? Kabaka niya, oy. Oh no. Ang beauty contest ng dagway ko. Lucky ka, part. Gwapo kayo ka kung maglinaki yun ka. Oh, Miss Babes! Nanginday, taori na o gloves si Chris. Sige na. Ay, dali, Chris. Tauran takag kuan, gloves. Huh? Kasi gloves, oy? Ala, oy. Dili mang boxing mo akong gianhi, oy. Ni-anhi ko, tungod kay mag-home service ni mo. Para pagpaanyag ni mo, manicure, pedicure, ug make-up. Ay, kadiyot lang, good. Magpasingot una ta ba? Ayaw ka bala ka. I'll double the talent fee. Unsa? Dublihon ni mong bayan? Of course. Ay, daoy, daoy. Ay, dali na, oy. Tauran taka. Nahala! Ay, daoy, daoy. Unsa kay action ako inin, no? Oh, ana ha, Miss Babes. Nahuman na og taod ang imong gloves. Okay. Unya, mag-unsa mataani ron? Mag-sparring ta. Ala. Unsa? Oy, no. Oh, yes. Oy, Miss Babes, Yes. oy. Makasaon niya ko. Oh, si makasaba, uy. Amo tingalig. Ay, anak ko pa na. Kung mag-sparring ta, no? Nga sa ato pa, magsumbagay ta. Oh, Chris. Magsumbagay kita. Mag-sparring gani ta. Olo, ayaw lang. Uy, dili lang taan na, Miss Babes. Makasa niya ko. Nganong makasamang ka. Maigo pa lang ka. Ay, okay ra, uy. Mogid bitaw ng boxing bitaw. Maigo man kita, ana. Olo, uy. Ako manggod, di mo ko gusto nga makapasakit og tao, Miss Babes. Okay ra lagi. Mao ni gitawag og sports. Okay, start na ta. Ha? Balik na diri sa boxing ring. Dali na. Ala, sige. Ako na lang may repair. Unsa? Sige, nang inday. Dali na, Chris. Ay, bahala na mo, oy. Basta ha, wadyo ko sain niya. Wala lagi kaysa. Good. Abli ang cake sa ilang babes. Makasoda ko. Oh. Tinaot nga lang si babes. Oops! Stop. Kusay stop, oy. Ano man ang inday? Ay, kay wa may boxing nga nahimo, oy. Tungod kay, nagsige ka man lagdagan. Nagsige og gukod ni Miss Babes. Ay, pero nang inday. Sukmag, oy. Sukmag gayod. Ha? Okay, sige. Harong ka mo. Atubang. Okay, Chris. Sige, Okay. ah. Fight! Huh? Ato, ara! Ay, aray! Knockdown! Awan! Ato! Atri! Apor! Apay! Oh, kana. May barog ka na. Unsan ka man, ha? Ala, ay. Mura magugubog, oy, nalipong ko. Ala, nuni ko yung kagong pananaw. Chris, sorry ha. Kusugan ni mong kumo, Miss Babes, oy. No, dili na ko. Surrender na ko. Dili dyan para na ako ang boxing. Ang ako yun, no? Manicure, pedicure, o pang make-up rag yun.
Ay, dili ka na musukol? Ala, wa ko'y naganan, uy. Dili ka manggod musukmag. Ay, halos og sukmag. Ay, nilalagi ko. Makasa ako. Babae ko na si Miss Babes. Hindi ko makaako sa magpasakit ng babae. Uy, laki tingali. Musukol ko. Pwes kita magsangga, Chris. JC? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Hala, uy, Sir JC. Oh, yes. Kita magsangga. Uy, dili lang ko, uy. Ay, sige na. Kita na lang. Pasingot lang, pasingot okay? Dili siya musukol ni mo, JC. Musuko ni. Nanginday, taori ko gloves, bay. Aha. Taori ko o gloves, nanginday. Sige na, taori ko gloves. Pagdali. Miss Babes, unsyan man eh. Taori. Hala, no? Uy, basta kayo di kumusukol, ah. Sige na nang inday. Taori na. Oy, ni Sir JC. Ayaw noon. Solve ba din problema lang, Miss Babes? Oops. Usod lang ko rito. Berto mo gate. Gawas na ko din sa ring, ha? Basta kayo dili kumusukol ni mo, uy, Sir JC. Ayaw pagawas. Ha? Sparring mo na ta. Dili lagi ko, sir. Sukol lagi. Sukol ba? JC, husto na. Sukol. Ayaw ko siya pugsa. JC! Unsa ba? Dili siya musukol ni mo? Gusto na, sir! Oy, Gusto na! Franco! Ikaw na usukol ni mo, sir. Uy, pugsun mo na ni mo. Pasukolon ka ni. Dako glawas ani. Pabayot-bayot ani pero dako kay ni karmas. Tingin sa tingin lusot ka seringa. Hala, nagkadugo ang akong nose. Usba na to. Bulusot ka sering. Ibo pa mo yung ipalusot ko, sab, sir. Sakto na tao noon sa. May ganyan sa ika, Chris. Dia ka ha. Ako sa ka seringa. Saman. Ay, saka ka sering daw. Frank, usaman. Saka ka? May kay nasaw ka uliya. Usaman, ikaw mag-sparring na ko. Suwayan na ako, sir. Base day, malingaw ka. Dali, Franco. Taoran ti ka gloves. Sige, paliwag, babes. Karon, ready? Fight! Alright. Pop! Ay, wow. Wow, kaayo ni mong mulihay do. Mura magag-sweet ticker, ha? Diya ba? Wow! Kilabihan ni mo, Franco. Uy, wag mo gid makaigo ni mo sa JC. Diya ba? Tay. Asa ka sumba, sir? Uy, bounce, Franco, ay, pag-bounce. Ay, basi lihay do. Liksi, magkaglihay. Sukol ba? Maayo kay kang mulihay, Franco. Wag gid makaigo si JC ni mo. Kapoy, sukmag ni na kaigo ni mo do. Sukol. Sige ka mo naglikay. Sukol. Kapoy goko ni mo do. Iluman mo. Pagka maayong mulihay, oy. Pulos raman hangin imong gisukmag sa chest. Sukmag po ni Franco, sir. Sukmag na ikaw, Franco, pero mulihay man. Sukmag pod. Ako? Unsa man nang musukmag ko niya nang inday? Sukmag gani. Okay. Way problema. Norma ha. Okay. Ala, sige, kana. Harong do. Okay. Ako rin po, sir! Nalusot sa ring si JC. Sir JC! Knock-out ka! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.